pagsugod, gamay lang nga damgo, apanuban sa Ginoo, kini nagdako sa Elmar Grocery, panalangin sa tanan. Naghatag serbisyo nga matinud anon ububutan. Salamat Ginoo sa imong kaayo, sa Elmar nagmalang puson tungod sa imo, sa pagkahiusa ug gugma sa trabaho. Ikaw ang tinuod nga giya ug panalipod namo. Bisan unsa ka busy ang tanan nagtinguha nga malipay ang customer, matag adlaw nga monanhi sa pagkugi ug pagampo ang kalipay makita sa Selmar, gugma ug pagtuo nagahari. Salamat Ginoo sa imong kaayo, sa Elmar nagmalang puson tungod sa imo, sa pagkahiusa ug gugma sa trabaho. Ikaw ang tinuod nga giya ug panalipod namo. Mga kamot nga nagtrabaho uban sa pagtuo, mga kasing-kasing nga puno sa paglaom ug pasalamat sa matag tuig nga moabot among tuyo usara, nga ang Selmar mahimong panalangin sa masa. Salamat Ginoo sa imong kaayo, Selmar nagmalig-on tungod sa imo. Padayon kami sa imong kabubuton, Selmar Grocery, usa ka panalangin nga tinuoron. Sa matag adlaw, sa matag tuig, salamat Ginoo sa imong gugma ug grasya. Selmar Grocery, among dangpanan, panalangin nga imong gihatag sa tanan.